Hangtod karong panahona, nagsige pa gyud og paningkamot ang kalibutan sa pagtino kung tinuod ba gyud nga kadtong ginganlag Hesus nga nagpuyo sa Nazaret, nga anak ni Jose og ni Maria, nga porting pobreha, mao ba gyud ang Manluluwas. Hangtod karon gilalisan pa na. Kamo, asa man mo mopabor, nga si Hesus mao gyud ang tinuod nga Manluluwas o wa pay siguro? Kinsay mo ingon nga si Hesus mao gyud ang Manluluwas? Taas kamot. At least 100%, di ta 100% na may wa mo isas kamot. So gaduda pa. Nisimba pero gaduda pa. So labi na mo dihang mga online parishioners, otro sad mo. Usahay gani mga pari pa mismo nagduda kung si Jesus ba, kadtong anak ni Jose ug ni Maria nga nagtubo didto sa Nazaret o gilansang sa krus didto sa Jerusalem o gilubong sa didto, mao ba gyud ang tinuod nga Manluluwas. Mao na gakinahanglan tag mga pruweba. Mao sa na karon ang ato sang reliable nga pruweba mao ang mga saksi, ang mga witnesses. Bisan sa husgado, bisan gani sa ako, canon lawyer man ko, mo process man mi og kanang mga application for declaration of nullity diha sa atong tribunal para sa mga minyo nga magbuwag or kanang mga pari nga magpa lay ba, kanang magpali na lang kay motilaw lagi sa kalibutan. Ana man na sa tribunal mo agi sa atong mga canon lawyers, gakinahanglan gyapon mig mga saksi, witnesses. Karon sa unang pagbasa, ni ay saksi si San Pedro ug si Juan. Nagkuyog sila. Bag-o pa lang kay nahitabo ang kamatayon ni Kristo. Nya dunay bakol nga sukad pa siyang pagkabata di gyud kalakaw, pakilimos. Unsay gigamit ni Pedro? Wa mi kwarta para ipatambal nimo, para ipa-ospital nimo or kaha ilimos nimo, wa mi. Pero hatagan kanamo sa nia namo. Unsa may naa nila? Ang ilang pagtuo ni Kristo, ang ilang kanabang conviction nga si Kristo mao gyud tinuod ang Manluluwas. Mao tong niingon din sila, "Sa ngalan ni Hesus, tindog og lakaw." Nya nakatindog man, nakalakaw man. Unsa man na? Fact check? Unsa? Di ba? Fact check. Kaya ang gigamit ni Pedro, sa ngalan ni Hesus. Nga si Hesus nag-ingon siya, "Ang nagtuo kanako makabaton ni ining maong mosunod nga mga gahom. Sa akong ngalan makaayo mo mga masakiton, makapapahawa mo mga yawa, makasangyaw mo sa maayong balita sa akong ngalan." Yan ang pagigingon si Kristo, "Kinsa tong duha o tulo nga magkatigom sa akong ngalan, ana ako sa inyong taliwala, ug bisan unsay inyong pangayoon sa Amahan sa akong ngalan, ihatag kana kaninyo." Fact check. Di ba? Oo, na siya. So why problema sa kalibutan nga di masulbad? Why bakak sa kalibutan nga dili ma, sa Tagalog pa, masupalpal? Basta gamito nato si Kristo, because niingon mas Kristo, "Ako ang dalan, ang kamatuoran." I am the way, the truth. Ano na siya truth? Unsa may kamatuoran sa simbahan? Kita ba simbahan isip parokya, unsay kamatuoran nga makasulbad og problema? Nga daghan kay tang nagsimba nga parishioners, di ba? Pilay parishioners nato dinhi? Bana-bana nato mga 25,000. Das mga bata, abot pa tingin 30. Sa ako lang ng survey-service, mga lima ka barangay nato dinhi. Mga 25,000 to 30,000 tadas mga bata. Nya, Kung muhatag lang nag tag 1,000, naa tay project, unya muhatag lang nag tag 1,000 kada usa. Di ba? Sod sa usa ka tuig ba? Tigom, hatag tag 1,000 kada usa. Ug naa tay project nga mo worth og 25 million, one year, human na. Pasabot, gaan kaayo ang atong himuong proyekto kung puy-an nato ang kamatuoran nga kita diay daghan ta dinhi. Kakuha mo? Ana, unya rog naay waylungon diha atong usa ka parokyano, waylungon para ikalubong or way ikabayad didto sa lubnganan nga mo worth og tagpila na kanang bayad diha sa. Sige, suway mo kamatay kay bawag mo presyo diha, mahal na ron kanang tagpila na ron kuan, Bro Titi, kanang diha sa nang mopalubong ka, babahak ana naman ay bayad kanang nitso. Oh, murag ano eh, mananabta na to ay. Tingali mga di na moubos sa mga 10,000 bayronon. O di aron, kung ang imong saligan kadtong atong parokyano nga nagyaka sa yuta ang balay nga hapit gani way kaldero, hastag kaldero busluton. Ug mao to'y mamatay niya, ilubong diha, wa siya 10,000. Pero tungod kay 25,000 man ta kabuok parokyano dinhi nga ni alas teritoryo parokya, ug maghatag-hatag tag bisan lang siguro og tag pila man? 100. Wa na oy. Sulbad dayon. 100 ra. Di perting gaana. Sa ato pa diay, kung mubati ta nga kita usa ka simbahan, way problema, labi na financial, nga dako kaayo para nato. Mao bitaw tong kapilinya, nagkinahanglang mga 45 million para makonstruct o makonsecrate ang maong simbahan. Nisugod tagtabang dito pinaagi din sa atong parokya August 8, 2021, na consecrate April 4, 2022. Wa kaabot og one year na human ang 45 million nga panginahanglan. Tungod to natong tanan nga mibati nga kita usa ka simbahan. Oh, pakpakan na to ang Ginoo. Fact check nga ang simbahan diay is powerful. Di ba? Nya kung ato ning puy-an, way bakak nga dili masulbad. Bakak man ang moingon, "Dako agud anang gastuha, unsa goy kwarta na to?" Eh, kwarta gud taon. Sige, palit-palit lang slot, palit-palit lang. Ah, sulbad oy. Oh, na siya. Mamong nangaguol nga human ay noon. Kaning 51 masobrahan panig mga 20,000 ka slots. Nya og mopalit mo gikan karon kutob Hunyo, mopalit mo ko sa ka slot, kita tanan. Inyong mga anak, inyo sang assignan, na kay anak pito ka buok, pito sad ka slot imong paliton gikan karon hantod Hunyo. Ana, no? Ako mo pasalig man sad ko nga kada semana palit man gyud og labing menos napo ka slot. Hotdon ko na akong stipend og palit og slot adi sa doy binlan sa nakong madre ginagmay. Binlan sa nakong simbahan. Pero inana ba? Kay nituo ta nga usa ta ka simbahan. Ah, ini ka month of December, wa na ipakita na nako ninyo ang finish kaning kuan project sa mas kapilinya, wa sad kaabot og usa ka tuig, napakita na nato og nahimo nato ang usa sa pinakadakong events dinhi sa Archdiocese sa Sugbo niadtong Abril 3 ngadtos 4 nga daghan kay na blessed ato, super blessed gyud ang mga tao, apil naming mga pari ato sa event. Kanindot, hasta pagod ang mga beach resorts dito, blessed kayo, kay nga naman sige yung daghan kay tao, puno, grabe gyud ang tao, puno kanunay ang mga resorts dito, kanang mga balay nga abutanan, puno kanunay sa mga pilgrims nga mo check in kay mo apil sa misa. Unsa man ni siya makasulbad og financial need? Hastang mga habal-habal driver, aligre kay sila, siging hatod na to, tagpila ka na ilang bayad. Ang mga kandila, gapanon ang nagdaas kandila, siging dagandagan, siging hatag ang kandila, kay mo dagkot nga kandila inig isa-isa nimo. Ang nanindag mga chichiriya, nanindag mga pamahaw, nanindag mga kuan, tuwa sa dito, pagkadako sa natabang tungod lang niining maong kamatuoran sa pagtuo. Di ba? Mao ni ang gustos Ginoo nga kamaotang mo recognize sa kamatuoran, pero nagkinahanglan ni siya og kaning pag-ila nga usa ta kasimbahan. Mo na ingos Kristo, kanang inyong cellphone nga sige lang og tan-aw dihag porn, imo lang nang i-text sa imong kabit og sa imong ka-textmate. Gamitan na lang nas tinarong kay grabe baya kayo. Nya naa naman ginang social media, gamiton tana tanan aron to know and to keep and to project the truth, not the fake news or fake result. Murag maura man tingali ito, manindog na tayo.